Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Isaias. Bangon, Jerusalem, ug sidlak kay miabot na ang imong kahayag, ug ang himaya sa Ginoo misidlak na kanimo. Tabunan sa kangitngit ang kalibutan, ang katawhan tikyupan sa kangiob. Apan ang Ginoo mosidlak kanimo, ug makita diha kanimo ang iyang himaya. Ang kanasuran moduol sa imong kahayag, ug ang mga hari moduol sa lamdag sa imong kahayag. Tan-awa ang imong palibot, makita mo nga nagtigom na sila ug moduol kanimo. Gikan sa layong dapit, mangabot ang imong mga anak lalaki, ug kuguson ang imong mga anak babayi. Malipay kagayod inikakita mo niini, mokusog pagpitik ang imong kasing-kasing tungod sa kahinam, kay ang bahandi sa dagat maianha man kanimo, ang bahandi sa kanasuran maimo man. Mulukop ka sa daghang kamelyo, sa Media ug sa Epa, ang tanan nga gikan sa Seba, magdalag bulawan ug insenso, o mag-awit silag mga pagdayig alang sa Ginoo. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa mga taga-Efeso. Mga igsuon, sa walay duha-duha nakadungog kamo nga ang Dios pinaagi sa iyang grasya naghatag kanako niining buhata alang sa inyong kaayuhan. Gibutyag o gipadayag sa Dios kanako ang iyang tinago nga laraw sumala sa gisulat ko na kaninyo sa daklit. Kaniadto wala kini ibutyag ngadto sa mga tawo, apan karon gipadayag na kini sa Dios pinaagi sa Espiritu ngadto sa iyang balaang mga apostoles ug mga propeta. Ang tinago mao nga pinaagi sa ebanghelyo, ang mga dili Hudyo sama sa mga Hudyo makadawat usab sa mga panalangin sa Dios. Mga bahin sila sa usa lamang kalawas ug makaambit sa saad sa Dios pinaagi kang Kristo Jesus. Pagbasa gikan sa ebanghelyo sumala ni San Mateo. Si Jesus natawo sa lungsod sa Bethlehem, sa yuta sa Judea, sa panahon ni Hari Herodes. Unya may pipila ka mga tawo nga maalamon bahin sa mga bituon, nangabot sa Jerusalem gikan sa sidlakan, ug nangutana, hain man ang bata nga natawo nga maoy mahimong hari sa mga Hudyo. Nakita namo ang iyang bituon sa pagsubang niini didto sa sidlakan, ug moanhi kami aron pagsimba kaniya. Sa pagkabati ni Hari Herodes niini, wala siya mahimutang ingon man ang tibuok Jerusalem. Gitigom niya ang mga pangulong pari ug ang mga magtutudlo sa balaod ug ipangutana niya sila. Asa man matawo ang Mesiyas? Sila mitubag, sa lungsod sa Bethlehem sa Judea, mao kini ang gisulat sa propeta, ikaw, Bethlehem, sa yuta sa Huda, dili ka iwit sa mga dagkong lungsod sa Huda, kay magikan kanimo ang usa ka pangulo nga maoy magmando sa akong katawhan, ang Israel. Busa gipatawag ni Herodes ang mga dumuduong nga gikan sa sidlakan alang sa usa ka tigom nga tinago ug iyang nasayran gikan kanila ang untop nga takna sa pagsubang sa bituon. Unya iyang gipaadto sila sa Bethlehem ug giingnan, lakaw kamo ug pangitaan ninyo pag-ayo ang bata, ug sa makaplagan na ninyo siya, pahibaloa ako aron moadto ako ug mosimba usab kaniya. Unya nanlakaw sila, samtang nagpanaw sila, nakita nila ang bituon, ang mao gihapong bituon nga nakita nila didto sa sidlakan, ug nag-una kini kanila hangtod nga miabot kini ug mihunong tungod gayud sa nahimutangan sa bata. Nalipay sila pag-ayo sa pagkakita nila sa bituon. Unya misulod sila sa balay ug ilang nakita ang bata uban sa iyang inahan nga si Maria. Nanluhod sila ug misimba kaniya. Unya giablihan nila ang gisudlan sa ilang mga gasa ug mihalad sila kaniyag bulawan, insenso ug mira. Pinaagi sa damgo gipahimatngunan sila sa Dios sa dili pagbalik ngadto kang Herodes, busa na mauli sila agi sa laing dalan.